Mga igsoon diha ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Lipay kayo ko nga maka misa no binaryo dinhi nasad sa Mactan. O tungod ning kalipay nako, tuguti ako sa pag-ingod, Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Mga igsuon, ang Santo Niño atong gituuhan, bato balani sa? Kusgo na to, bato balani sa? Ini kaugma adlaw sa? Hinay lagi. Namagay ubang mga minyo dere nga nagduda-duda na kung gugma ba gyud? No? Ini kaugma usab Ash Wednesday. Di ba? Yun manginahalan ta mag-fasting o abstinence. So ang katong mga managuyab dere nga ang inyong mga edad 18 na naguban gani siguro naguyab-uyab 30 pagihapon. Fasting ta ha? O abstinence bita na. Mga igsuon, nindot kay ini kay parag we are in the eve as we enter into Lenten season. Dayon ang atong pamalandungan siguro karon gugma. Okay ra ba? O sa katong mga gipituhan naman ta, no? Katong mga wala ka experience og gugma, pwede mo manglakaw. Bitaw, mga igsuon, kitang tanan naka-experience sa gugma, no? Unang punto, ang gugma atong makatunan sa atong pakigkukabildo sa atong isikataw. Amen? Amen. Imperfect it may be, pero nakakaton ta pagigugma diha mismo sa atong pamilya. Hindi kahuman na kita mga eskwela, gitudloan ta sa atong mga maestro ug maestra. Ang uban nagtudlo kanato ang atong mga katekista, no? Ug samtang nagkadako ang atong circle of influence, mga amigo ug amiga nagtudlo kanato unsaon pagigugma. Mao ni una na kong punto karon. When we are relating with one another, we should know how to be aware, acknowledge, and appreciate the love given to us by people. We should be aware, acknowledge, and appreciative. Sumuuni atong buhaton ni kaugma unta. Ug gani kanin kung kita nga nagdebuto sa batang Jesus nga mao ang bato balani sa gugma. If we can do something as an act of giving back to those people who showed us the way of loving, let us do it while they are still alive. Sa kadto mga estudyante dinhi, you need not go that date we call Teacher's Day in order to show your gratitude to your teachers. Pwede niyo mabuhat ini kaugma. Dili bitaw holiday, ha? No, dili holiday no? Sana all. Sa katong mga anak diri, I know our parents are far from perfect, but nonetheless they have showed us in one way or another how to love, how to extend kanabang naningkamot sila aron mahatag ang best atua. Tagsay magyaw-yaw ang atong mama mahimong alarm clock. Okay na, no? Pero ay kabalaka, bungag yapon as gugma. So, if we can do it for tomorrow, atong ipakita na. No? Diri sa mga nangalagad sa simbahan, pakita nato kidaghan kay mga tawo nga nangani sa simbahan nga nagtudlo kanato unsaon paghigugma sa kanang pag-alagad nga walay pagpihig-pihig, walay time limit gani, no? Maglimpyo lang rig kalit, mga lagad yun, no? Makatandog kaayo. Once we are appreciative of the love given to us by others, entitlement will be gone. Kana magung usa sa mga problema sa kuno sa kapilimban kaning word nga entitled ta.
Entitled ko nga higugmaon ko sa akong ginikanan kay anak ko nila. Entitled ko nga tudluan sa akong maestra kay naagisilduan na sila sa gobyerno. Or that I'm studying in a private school and therefore I am giving tuition. And therefore it is my right that these teachers will share their talents and knowledge to me. Where in fact it is wrong. No amount of money can buy love. No amount. It is freely given. Muna nga mo yung entitled ko kay ako ganang ginikanan. No. And then we begin that line of disrespect already because of entitlement. Muna gitawag na to sa karong mga batanon karon ang ilahang kaugalingon nga endearment, deserve ko to. When is it deserved? Makapangutana ta. No? Deserve ba yun? Naseryoso lagi mo. Ay, huwag seryoso din na. No? Pero ang punto lang, let us let go of the idea of that we deserve it or that we are entitled to it. Ang gugma ihatag na siya nga free, libre. And therefore, let us be appreciative. But first and foremost, let us be aware. Munang niingon sa Jesus diri, may mga mata man unta mo, may mga dalunggan unta mo. Pero wa niyo gamita aron mo tan-aw sa mga sakripisyo nga gipanghatag sa nagkadaiyang mga tao aron ikaw mahimong ikaw karon. Di ba? Kining ako ang capacity to reflect is but a result of all the efforts and sacrifices of my teachers, my parents, those people who have taught me the hard way of life. Umuuni karon ang ako ang pamalandong. Dili tungod sa kuha, kundi dili tungod ni sa nagkadaghan, nagkabaga, o naghingapin nga mga eksperyensya sa mga tao nga nakahatag ka na kog perspektibo sa kinabuhi. When we are aware, when we acknowledge and be appreciative of the love shown to us, kita maingganyo sa ta nga musunod sa ingon. Ikaduha nga punto siguro, mauni kay naghisgot mata kabahin sa gugma nga atong masinati diya sa mga tao. Nasa tayo gitawag to gugma nga masinati nato sa Ginoo. Yun mauni something nga ato nga pamalandungan. Ang gugma sa Ginoo sa kamisteryo. Amen? Masabtan ba nato? Dili. Masabtan sa nato pero nasa ubang nga dili mo nang misteryo. O inga naman ang misteryo. Some parts of it masabtan, some parts of it pikat, dili. That's why when we reflect on the love of God, let us be always formed, informed, in order to be transformed into the love we reflect or pondered. Ang pinakauna is information of this love. Mas maayo nga daghang i-inform kita unsa ning gugma sa Ginoo. Kay sige tagbato bala ni sa gugma, unsa man ang gugma ha? Let us be informed of this love. And one of the best sources that can give us unsay information about this love, Biblia. Specific Gospels. So that we can be informed. Ayog diretso balaod simbahan. Ayog diretso sa CCC. Because the soul of theology is the Word of God. But let us not be stuck with the Word of God. Let us, kani mga madre-dere, let us try to grow in relationship, not with the Word of God, but the Word Himself, who is Jesus Christ. Muni, si Jesus ato ang puntingon. Si Jesus ato pamalandungan. Yung Jesus, kaning gugma nagpakatao ba siya nga marangya? Wala. Natawo siya sa pasungan. Kining Jesus nga gugma, batubalan sa gugma, asa man siya nagpuyo? Dito sa bukid sa Nazaret. Dili noon. Ug nidako siya. Unsa man yang gipangbuhat?
Kana atong let us try to be informed about his life. Kinsa man ni si Jesus, no? Si Jesus ngadto siya sa ni? Ngadto siya sa katawhan. Iyang gipang-ayo ang mga sanglahon, considered to be outcast in society. Nakigtabi siya sa Samaritan woman nga usa ka babae pagyud, walay dignidad natong panahon na, ug Samaritano pagyud kontra sa mga Hudiyo. Karon kinsa pa may iyang ging nakig-uban pagin siyang Nicodemo, nakig-uban siyang Zacarias, nakig-uban siya kinsa pa man katong mga tao, katong prostitute. Kinsa pa to yang gikauban? Alabaw magani ang 12 ka apostoles. No? Nabi tayo mga ubang mangutana sa religious life ba? In the religious life there, it's always a mystery why God calls us into this life, gyud. Pagmutana mi before ang akong igsuong madre ning balik sa sa Tondo, Manila, sa Missionaries of Charity under ni Mother Teresa. Ninyo siya, magbanding taya. Sus, pagbanding na mo ninyo, kalingaw ko sa iya nga. Gipangutanan ako ang akong manghod. Nay nausab sa ato aday, naaman. Pero ang kasaputon ni Papa o ang tabtaban ni Mama nausab ba? Ninyo siya nga, wala ramang kaayo ya. Pero gitawa gito na Ginoo no? No. Sige na lang. Niyon ko nga atin migmisa. Niyon ko nga padong mig Guadalupe. Lisod na magig kaayo pag adto na mo. Nagmotor mi, ako'y nagdrive. Sus na bitay mga dagkong sakyanan. Para hagigingay-ingana gi ko ba? Para kasabaan siguro ko na to. Tingalik i-draw nilang window down. Kung nga pasakay nimong ang gipasakay na ninyo ang madre. Mo lagi na maaan lagi talaging habal-habal driver. Lami kay ingnon wa ka makaibaw, pare ning ga-drive. Bitaw. What's the point really? Let us be informed always of this love. Constantly. Not in the first glance, igtanaw na to ni Jesus, tuwa si Jesus dito ay, gilansan sa cross, tuwa si Jesus dito ay, and then after that one, okay na to, dili, let us continue to pursue being informed of this Jesus who loves us unconditionally. So that, kung ma-inform ta, we will be formed. Mapurma tang sama niya. O ikapurma na to, matransform na ta. Para transformer. Matransform ta into like Jesus. Kami bitaw mo pare, bitaw, nanikamot niyo eh. Muna karon kita nasa religious life, kami especially pare, ordination, wala na human ang among formation. Padayon hanggitang madugta tanan eh. Padayon ang formation. Also sa mga minyo diri, padayon ang formation, padayon ang pagila-ila sa tagsa-tagsa. No? Because there is no such thing as pak, kailan ako nimo. No. Padayon. It's a constant process. It's a constant process. Nga naman, kausa, mo share na lang gid ko, kay kung mag-share ko laing taon ng libak naman ta. So, share lang ko sa akong kasinatian. Recent lang yun. February 11 o February 12. 13 man taron. February 11, gihangyo gihapon ko nga mumisa sa pista sa Birhen sa Lourdes sa Punta, Prinsesa. Sa mga Salesian. So, si kabuhi man ko padong dito, nangayo ko initubig. Tubig dito. Tubig. Wagi ko hapit tigae ginitubig. Sige na lang. Gipangitan na ko sa padrikura dito kung asan ako. Gaano raman ko, gajakit raman ko. Pagkahuman, na nakailas ako, Padre, ikaw man na. Itigaan ko ginitubig. Pero ang katawanan, kung di ta pare no, di kita tigaan tuwin. So, kabuhi na ganito pag-ayo. Pagkahuman, ngadto ko dito ang sa likod dapit sa simbahan, kay dako magina simbahan nila dito, naglinya ang mga kulito, mga sakristan, bagalinya. So nangutan ako, kanang, ari magsugod ang prosesyon. Kay balo, mga igsoon sa gibuhat nila sa kuha, wagig ko nila tutuki. Gidid mo ko nila. Wagi, bisag usa ni sulti sila, sir. Wag yun.
Padayon lagi sila tabi. Sunisod ko sa Kristiya. Pagawas na ko, bistida na ko. Giyang na ko, wala ikaw dito'y pari. Ay, Ginoo. No? Pagkahuman, ingon sila nga, pari mo itong katawa sila. Yung seryosohon, makugnaw, maigsoon. Yung seryoso. Char. Pagkahuman, sus, nikanta naman ko. Pagkanta na ko dito, nisamot sila kasyak. Pagkahibaw, pag-announce kung kinsa ko, nisamot pag sila kasyak. Constant process of knowing the person. Di ba? And then after that, one would become appreciation of the person we know of. Kaduha gahapon, gihangyo sa gihapon ko, mumisa sa St. Peter's, kanidiri sa Mandawi. Yun di man kayo ko tigmisahan good, kay maulaw ba ako? Ha? Maulaw ta, oy. Kadibi na ko kaila. Sugat ko dito. Ang akong kauban, mas pari pa magitan-aon. Yun ako, gaingani ko kay part lagi, ganahan man ta ko magpaupaw kay part sa ako bang panumpa ba sa Lenten season ba? No? So, karon pila istorya ni suod ko sa maong room sa kanang punerarya. Ang ilaging mga mata, mga igsuon, no? Bisag hanap-hanap na kung pananaw. Daw parehag may nga, kinsa man na siya? Ningalo ko, sige lang, I get that look a lot. Inga naong gikupirme. So, ang pagtuon nila, ang mag-ilis katong usa. Sus, ako man na nag-ilis. Bisaya kay ko dito. Sus, ang mas English man. So, karon, pag misa na nako, nakadungog man sila nga nindot man daw ko na kung mag-English. Naingaw na sila, alam mo, ayaw lagi sila mo English. Then nakatong uban dito nga mga babae, nagkilig-kilig paghihapon niyo ko, hoy, pagpuyo mo, pare ni. Ito na, so, no? The more ba, the more. And then after that one, nagwali ko, nikanta ko, kaya nikanta. Pero ang punto lang nga, to cut to the chase lang, I'm just giving myself as an example, no? Pero ang punto lang nga, the more we are informed of who really the person is, we will be formed. And after that one, we will be transformed into seeing the person as he truly is. Ana ba? Muna ang mahitabo nato, no? Pero, to end, ang gugma sa tao, lisod sabton. Ang gugma sa Ginoo, lisod sabton. Pero atong pagapuy-an both, gihagita, pagbansay-bansay ang magini. And then, to such effect, ang punto lang siguro nga mangayo tagiya sa Ginoo, how to. Because it will boil down into asking the Lord for guidance in everything that we want to do, especially in the way we want to love other people, especially those difficult to love. Kanang tig-akay kasing-kasing ba? Ha? O saan man nato ni paghigugma sila? Sumangayo tagiya sa Santo Niño. Gikanta naman ko ni diri kantahon gyapon ako. Katong Santo Niño giya ba? Yan ang kanta nagkanayon. Dako gid ko na nirog stipend. Pantay lagi ni Padre Zaki. Padre Zak! Try! Active participation! Pun-iha. Bitaw Megson, joke. Nagmisa ta. Bitaw Megson, nangayo tagiya sa atong Ginoo. Amen? Ang atong Ginoo na higugma kanato. Amen? Ug sa atong paghigugma sa mga tao, dili sayon. Ug maingon ta, Santo Niño, giyahan mo kami karon. Ikaw ang dalan sa kamatuuran, kahayag sa kangit-ngitan. Santo Niño, kuyugan mo kami karon. Sa paglakaw ni ining kinabuhi, ikaw among bugtong bahandi, bala ang Santo Niño ang giya ko. Pakpak na. Dako aha. Joke.
Ang punto lang, okay lagi kung wala, kape, sapat na. Kaya nga no, ang makapatibok ra gusto kong kasing-kasing, kape ra gyud. Kaigat. Maigsoon, to end the homily kay itaas-taas na. Maigsoon, kita nga naa karon diri kay baloko nga you must admit no nga naningkamot nga mahigugma ug nangayo tagiya sa atong Ginoo. Tuod man dili sayon ang paghigugma diha gid mismo diha sa atong pamilya ug sa katang atong mga gitawag na tubag dili kaipsutan nga mga tao. Dili na to katalikdan nga mga tao. Pero gihagit nga maghigugma mo sabay sa panon. Ug karon nga naataron karon dinhi na ang balaang bata, Senyor Santo Niño nga magiya kanato. And as we ponder on the life of our Lord, we always would like to say, Lord, please inform us of the ways of your loving. And as we are informed of the ways of your loving, may we be formed into the image of love, into the magnets of love that you are. And as we are formed into the magnets of love that you are, we are very, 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 very sure that we can transform ourselves and the world we live in. A world where God's love abounds. Amen.